Kay mituo man ta nga si Jesus mao ang Dios nga nagpakatao, bulahan kaayo ang nakakita niya sa dihang nahimo siyang tao, o bulahan sad ang nakadungog niya sa dihang nagsulti siyang isip tao. Kamo nakakita na mo ni Jesus? Kita mo kita na sad mo, nakadungog na sad mo niya nga nisulti. Way klarong tubag. Daghan ko ng mga propeta, daghang mga hari nga nangandoy, apil nas Abraham, silas David, silas Moises, nangandoy nga makakita sa Ginoo ug makabati. Munang ningon si Jesus, kamong mga tinun-an nako nga nikuyog nako, bulahan gyud mo, kay nakita ninyo ang wa makita sa katawhan, ug nadungog ninyo ang wa gyud nila madungog. Kining pagkasultiha para ni sa tanan nga motuo sa Ginoo. Basta motuo na ganita sa Ginoo, mga igsuon, basta tinuod atong pagtuo, makakita kita niya ug makadungog sadta niya. Diri sa unang pagbasa gihisgutan nga inighari na niining kaliwat ni David nga mao ang Ginoo, kay si Kristo gitawag magkaliwat ni David. Iyang ihatag ang hustisya ug ang kalinaw sa kalibutan. Yan, nindot kayo diri pagkasulti. Magtipo na pagpuyo ang lubo ug ang nating karnero, ug magdulog ang nating kanding ug ang leopardo, magsalo pagkaon ang leon ug ang nating baka, ug gamayng bata ang magiya kanila. Nana ba? Maghigala ang baka ug ang oso, ug magdulog ang ilang mga anak, ang leon magkaon nagdagami sa magbaka. Pasabot, kung makakita tag Ginoo ug makadungog taniya, matud pa diri, dili na sila mag-away, dili na sila magpinatyanay. Unsa man sa inyong balay nakakita mo Ginoo? Nakadungog mo Ginoo sa inyong balay? Sayon ra kayo ilhon, basta di na mag-away, di na magpinatyanay, di na magbinungulay, di na magsigig lalis, kana nakakita na Ginoo. Pero sige paganing away, siging sinawayay, siging lalis, siging dinumtanay, labi na gyud magsigig gubat, sigig pinatyanay, wa gid na kakita Ginoo. Bisan pagasigi nagsimba, bisag gasigi panagwali, sigig sulob ug ingon ani nya, sige lang yapong away, sige lang yapong binungulay, sige lang yapong dinautay, wa gid na kita Ginoo. Wa sad na kadungog sa Ginoo. Sige, lingiay mong tupad. Ing nawa mo'y away-away sa inyo. Ing na kano, inawa mo mag-away des inyo. Ang uban gani wa mo lingi ngano man palaaway. Sa history sa atong simbahan, gikan sa pagsugod ni Kristo, kinsay unang nakontra ni Kristo? Ang iyang unang nakontra ang mga Parisiyo, ang mga magtutudlo sa balaod, ang mga pangulong pari ug ang mga pangulo sa mga Hudiyo. Kinsa man ni sila? Gitawag ni sila learned people. Learned. Karabang naay kahibalo, naay degrees, naay mga authorities. Maunay una niyang nakontra. Gani sila gyud maoy mipapatay ni Jesus. Gilansang nila si Kristo sa cross, kay wa gid nila makita nga si Kristo Ginoo. Nya human ato ang nanagsunod sa Ginoo sa atong simbahan, mismo sa
nag-ingon nga sila Katoliko or sila Kristiyanos, nag-away. Bisan kining atong santo kani si San Vicente Ferrer, nasugamak ni siya sa panag-away sa mga cardinals nga ni-claim nga sila maoy Santo Papa. Tulo man to kabuok, nahimong duha. Pero nagsugod to, sige sila away. Nga naman, mga bright man, muna peligro kayo ning human knowledge, tawhanong kahibalo, kay mao man ni ang mutap-tap sa atong mata sa kamatuoran, kundi ta magbantay. Muna nga ningon si Jesus diri, Amahan, nagpasalamat ko nimo, matud pa sa atong ebanghelyo, kay imong gipadayag ngadto sa mga way kahibalo ang imong gililong sa mga makinaadmanon o sa mga may kahibalo. Kinsa man ni sila? Kanang magsigitag tuon, parte Ginoo. Kanang magsigitag himog kabot og mga degrees, mga doktor sa philosophy, doktor sa theology, doktor sa Bible, unsa pa na diha, doktor sa psychology, unsa pa nang ubang doktor? Doktor sa humanity, doktor sa business, bisag unsa na lang doktor, kana mga degrees ba niya, summa cum laude, top notch sir, magna cum laude, peligro kay nastanan, di na namuto og Ginoo ining human. No. Ikaw na ba, lingay mong tupad. Naon sa imong degree. Okay. Panalitan, Doctor of, may nawa, Doctor of Education. Doctor of Education. Nya, ingnon dayon ka, Dok, higugmaa ang imong kaaway. Ang sa isultian na niya. Kung tamparoson imong pikas aping, ipasagpa lang sa pikas. May mga ginasya, hiyabag ka, na human right, oy. Wa ka kaibaw, bugo ka, na human right, makadangog ta sa balaod. Ikiha na ang nag-abuse nimo. Ning kamo mo nag-iingos Ginoo, ha? Mo nag-iingos Ginoo? It is not God. Kay against na sa human right. I know that is my doctorate. Kung saon pag dipinsa ang mga maestra nga gi-abuse sa mga parents o sa mga estudyante. Yang mingon sa tong usa, ang akong doctorate, ako sang gi-sose unsa say right sa mga estudyante against sa abusive nga teachers. Kamong mga estudyante, ikihagi ng maestra nga mo abuse ninyo either verbally, psychologically, or physically. Kay naa nay balaod. Yahay man ang gisugo ni Kristo, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Pati yun na sa mga doctors, doctor of knowledge. Di ba? Ay mo kabalaka kay parihasan may mga pare. So ay may badlong pader, kanang kolekta ba, di ba para man na sa mga kabos, tagaisan may anang kolekta, sa kuwang pamagining kolekta. Pader, dili man ni maayo imong gibuhat nga mauni mo ipatuman namo. Dili nami magprosesyon, dili nami magbigil kay sa suga. Di ba pader, angay man ta imo magiduntang suportahan ang mga organisasyon, mohana ba in taon ang mga magbigil kanang unsa tay tawag kanang vigil nato sa First Friday? Alliance of Two Hearts. Ana. Di ba pader, imo magitang suportahan? Nga kamoy mo bayad sa kurente. Sige, bayarin ninyong kurente. Haron pabijilon ta mo. Kinsa may pari din ana din Di ba? Ano iya man kong tutukan? Pasabot nako ang human knowledge kung maunay atong sundon, why meaning, di na nato mabati o din na nato masabtan kiding pulong ni Kristo. Ang hustisya ni Kristo o ang iyang kalinaw
dili nato ma-experience. Kining giingon sa first reading nga ang wa nay mag-away, di na magsigi og kananaang pinatyanay, di gid ni mahitabo. Lingi ay mong tupad. Ing nasa inyong kaliwat, way nagkinihaay. Ing nasa inyong kaliwat, way nagkinihaay. Oy, ilhana nimo kay inigsimba na din kusmod gyapon nagnaong. Inigsimba ba? Nya inighumas misa, kusmod ra gyapon nagnaong. Bisan sa atong simbahan hangtod karon, ang mga intellectuals na to siging away. Siging away. Hastang atong gitawag og mga Catholic faith defenders na nag-away. Hastang atong mga theologians, mga cardinals, mga obispo nga mga ngilngig kay mga utok na nag-away. Ngano man nalimot man na kinahanglan di ay nga mahimo gitang sama sa gamayng bata, childlike. Sa atong pagda aning atong nahibaw-an, kinahanglan isurrender gid nato sa Ginoo ug dawaton gid nato nga we are nothing before the wisdom of God. Di ba? Let go yun. Padanglitan ron, ikaw doktor ka sa education or ako doktor ba ko ron sa canon law. Nya naa dihay tao nga nangawat sa kolekta simbahan o naay nangawat sa inyong balay. Doktor ka sa education. Unsa may imong gamiton nga knowledge sa Ginoo o katong imong doctorate naay nangawat. Unsa imong gamiton sa Ginoo o katong imong knowledge. Wow na og childlike ka, gamita gitong sa Ginoo. Ayaw to gamitang imong knowledge. Ana, nya unsa may gisultis Ginoo, kung dunay mukawat sa inyong butang, ayaw na kinig bawia. Gigamit na ni Bishop Chupilo Kamomot. Obispo ko to siya. Taas ko sa to siya nahibawan, gatuon sa to siya, pero ang iyang gigamit ang sa Ginoo. Giilad-ilad ko no siya aning ni ang baligya aning manok, baligya aning kahoy, ilad-ilad siya. Giingnan pag siya siyang kuyog simbahan, uy Bishop, ayaw na anak kay mga mangingilad na. Unsa may sulti sa ni Bishop, og knowledge ang gamiton niya nasa ning mga mangingilad ay inigabot diyan nasa ning mga mangingilad. Pero unsay gigamit ni Bishop, matod pas istorya, maayo na lang ang kita maoy ilaron kaysa kitay mangilad. Kadaghan diya mga doktor sa philosophy, doktor sa theology, doktor sa education, doktor sa business, mga mangingilad. Maubitan ning way human-human ning atong kaso aning graft and corruption, mga mangingilad. Doktor sa finance, doktor sa accounting, mga mangingilad. May kayong mo alter og record. Ay, di tinood. Di masakpan. Kay bisag imong ikiha, may kay mo gamit sa balaod. Doktor sa civil law, ba ni doctorate ng civil law. O ana, may kay mo liko-liko, mga matay na lang kaliwat, di mahumang kaso kay nga naman may kayo mo ikot-ikot sa balaod kay bright man, mga marok, mga mangingilad, mga kawatan pag yun. Kay wa man maggamit sa Ginoo. Unsa may knowledge sa Ginoo, hukman ta mo inig kamatay ninyo. Nahibaw ko sa tanan ninyong gibuhat, hasta nang naas inyong kasing-kasing ug naas inyong huna-huna. Nabi tayo magsigig pangatakin ako. Naku di man namoy akong gipasabot. Hilom diya pader. Di maoy gipasabot. Mauna oy. Nako pagka-judgmental gid nimo. Mauna. Murabag atong i-impose ang atong nahibawan. Unsa may gusto ni Kristo, remain innocent. Unsa man ang inosente, let go of your knowledge. Ipatigbabaw gyud nga kini ako ning igsuon, nga kani siya gihigugma sa nis Ginoo, nga kani siya giluwas pod nis Ginoo. Kinsa man kong mudumot niya, kinsa man kong magsigi og daot niya, kinsa man kong magbaton og bati nga hunahuna diha niya,
nga ang Ginoo gani nahigugma man ani niya. That is the innocence and that is the wisdom. Mauna ang kaalam nga gustos Ginoo nato nga di gid ta kalimot nga kanang imong tupad gihigugma nas Ginoo, na kanang manuyupay nimong silingan gihigugma nas Ginoo, na kanang hapit way balay nimong silingan kay sugarol kaayo di gani mo simba gihigugma gyapon nas Ginoo. Mao na atong gipang-ayo ang ilang mga balay karon. Ako'y nagpakauaw og pangayo aning slat-slat para aning ni ang mga tao mga sugarol kaayo wa gitawon katukod og balay. Ang ilang mga anak nagantos. Kay gustos Ginoo nga ang mga way balay tagaag balay ang gigotom pakanon bahala nagunsa na silang binuhatan. Di ba? Nipalit na mog slat. Para batay bakante dire. Ang atong sitiyo na mo'y atong itukod o padayog tukod o mga balay nahalina na tag 51,892 kaslats na apay 12,108 kaslats nga tag 100 pesos. O, pakpakan na to ang namalitan eh. Congratulations sa namalit. Para asa man eh? Para sa mga way balay. Kinsa man na sila? Kasagaran na mga sugarol, mga palainom, musuyo pagyod, mo nang wa na gitawon mo asinso, mga libakira sa na. Pero dili na makatabon sa atong pag-ila nga niingon si Kristo, unsay gibuhat ninyo sa labing ubos, maunay inyong gibuhat nga rin ako. Hinaot unta nga di ta mataptapan ana, makita unta nato si Kristo niining mga tawhana, bisag ka nang naasprisuhan, bisag unsa pa na ilang kaso, rape and murder, gi-rape pagyud ilang kaugalingong anak, gipatay pagyud ang kaugalingon nilang anak, pag humag-rape tungod kay nakasuyop, di gyapon na makataptap unta sa atong knowledge, atong wisdom nga kining tawhana gihigugmas Ginoo ug dili gusto ang Ginoo nga maadto ni siya sa impierno. So kinsa man kung modumot, oy, naamanoy mga pamilya, may madugta ng amahana diya. Di sa kumuganahang muila ng amahan sa iyang gibuhat sa kong igsuon, di kumuila na niyang akong amahan. Animal na, yawa na. Ana no, awa na, nataptapan na. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Kaya murag seryoso kay inyong naong da. Ing na ba? O ikaw maoy makasinati nga gi-rape imong anak sa imong bana, imong higugmaon imong bana. Sige, pangutan ako no. Imong higugmaon imong anak babae gi-rape sa imong bana, imong higugmaon imong bana, ug mingon kan dili nabutaan ka sa human knowledge and human emotions. Gusto ni Kristo remain innocent. Ang bata nag-inosente ka ng gamay, di gid na mo pili. Ang papa nga ni-attempt niya pa-abort, ang bata matug ra gyapon na sa bukton sa iyang papa nga ni-attempt untag pa-abort. Ang bata nga inosente nagiswayan og paabort sa inahan 3 times, matog ra gyapon na og mososo ra gyapon na niining inahan nga animal. No, maunta nay atong buhaton na bisan paggiun sa tagdaot aning tawhana mo ilag gyapon ta, you are my brother, you are my sister in the eyes of God. Higugmaon ti ka maging sino ka man. Di ba? Nindot tayo. Manindog ta mga buutan.